Sir, mayong hapon. Naday mi karon diri no para sa among gikandak nga kanang practical research 1 para ra po din sa among eskwelahan sir para sa grade ba. Og unta kanang tagaan mi ni magbisag gamay lang higayon sir para ma-interview ka namo. Pwede ba sir? Pwede ra. Salamat kay sir. Ang unang pangutana namo sir kay unsa imong pinakadako nga pagsulay sa imong pagpamaligya bilang usa ka vendor aning kahoy? Unsa ang pinakadako nga kuan nimo nga pagsulay nga sa pagpamaligya ani? Lisod ba ibaligya na? Aning dili man kayo. Pero hago lang dito siya. Ako din no. Bukod pa man no. Bukod siyang kainan. Ako to di kag bukid. Layo-layo po di hakutan na no kay bukid yun. Yang pagbuak pa, marlisod yun siya no. Putol, buak. Sili-sili siya nga proseso. Nagamit pag motor ni sir para makakuan siya hakot. Gamit ang motor guyodon. Gasto pag yun ay no. Gasto pag gasolina. Nya sir ang ikaduhang pangutana namo sir, unsang imong gikuptan nga paglaom nga bisan pa man sa kanang init kayong panahon, ulan, pero nagpadayon lang gihapon ka sa imong negosyo nga ingon ani. Ito sa kong kuan. Pamilya. Pamilya po no. Namo ko'y anak nga kuan. Gamay pa ba? Maayong amahan jud ka sir, maayo kay kang amahan. Unya kanang ikatulong pangutana namo sir, giunsa man nimo pag-budget ang imong kita kada adlaw nga magkasya ang inyong galastuson sa matag adlaw? Kuan dili man ako magkupot sa kwarta gud akong Masawa gyud mo nag-manage no. O nindot po na nga pamaagi sir kay para mabahin po no ang kuan no obligasyon no. Ikaw nangita nya siya pod ang mag-manage kung saan pag-budget. Tama po na sir, tama. Unya sir dito sa ikaw pat ka pangutana. Unsa para nimo ang kadaugan bilang vendor mahitungod lang ba ni sa kanang kita? Kapakanan sa uban o sa pamilya gyud? Pamilya. Pamilya gyud no. Bisang kinsa gyud nga pangutanon nga pamilya gyud pinakauna. Pamilya. Nya mao may kuan sa to sa Ginoo no. Gihatag. Nya sir, diri sa ikalima nga pangutana, malipayon ba ka sir nga nani imong kahimtang sa kaning imong pagpamaligya sa pagkakaron? Okay ra man gyapon. Lipayan ra man gyapon miskin nani lang nga kuan pangita. Kontento ra gyapon sir no. Kontento ra gyapon. Basta ang importante kanang uban-uban gyud no. Uban-uban ng pamilya na bisan pa man sa ginagmay nga kita na gyud gyapon ron mag-uban sir no makita nindot yun na sir no na nga pamagi. Oo. O siguro sir kaning inani nga dugay naman po siguro kani sir no. Dugay na ba kani nga kuan nimo negosyo? Dugay-dugay na pod. Pero pangitay na nga kuan trabaho. Pero kanang kuan sir kanang bahin sa inani nimo nga kanang journey nimo sa inani nga trabaho unsa may pinaka kanang memorable kay sa imuha nga kanang imong ka ba nga okay gyud ni akong trabaho kay kanang makaabot gyud sa punto nga pati akong pamilya anang masuportahan gyud nako sa asa man nga mga aspeto nimo makita na medyo ikaw pod warag na okay ka na kontento ka sa akong kabahin nga kuan akong pangita nga inani kontento rin ako nani nga kuan ginagmay nga kuan mao gyud sir no sa sama magod nato nga mga inani tag kahimtang nagyod ang kakontentuhan no kay kung unsa gyud na mao gyud po na atong kuan no gastuson para sa pamilya ug kung sa ato lang kita nga mga kanang kabus lang 3 times a day di ba okay na? Okay na. Sir, salamat kay sir no sa kanang nang gihatag nimo nga kuan no gihatag nimo nga kanang higayon ay ako daytod sir si Jerry Pagalan ikaw sir Joseph Diyos mo parang. salamat kay sir sa panahon sir ug kanang ato sir salamat kay sir no?